Good morning mga kamitik. Yata sa Taiki Home Service ron nga Toyota Ribo gilisag belt then ay gatingog lisan pulog tensioner. Dayon ay nakita nga problema ring isa ka gear. Naggo-damage ang bearing. May gani kay wala nabugto ang timing belt. Aray naharos. Yan wala ni ambak, wala pa nabali. So diri ni siya gikan. Ay nagbong spacer. Ari din na spacer di kani. Ya. Ini siya nga gear. Yan na gamay na lang kulang mabali ni bolt. Ani mo ikakagaskas sa makina. Guba na ang bearing sulod. So pangitaan na to ni ron nung napakaibaligyan eh. Itataguran niyo ani nga parts para mataod na pugbalik ang bagong timing belt. Ay, kani yung maningog-tingog nga problema sa makina. Okay ra ang ubang gear, water pump. Walay problema. Walay mga pahak. Kadto lang gyud nga bearing kagaskas. So, posible kani ra gid ang hinungdan. Kani lang gyud nga bearing ang naguba. Palitan ni ron. Taod na to balik ko niya.